So good morning guys, Clean Jungles here, and nataron diri sa akong binuhi nga mga aquatic fish or ornamental fish guys. So naalang ko'y gamay nga kuan ninyo guys, kini update sa ako ang mga gihimo nga trapan ang tawag niya sa hiligid og mga professional ginamoy isda. Trapan build ni siya. So kani akong mga trapan build guys, medyo dugay na ni siya guys, and anak ko nakitang mga nabuslot na siya guys. So ang atong buhaton today guys is ibalhin nato ni mga binuhi nato isda, kay burag di na siya safe nga butangan nato isda, kay basin niya og dili ta kabantay kay sa kabisi or sa natay lakaw mahubas siya ba niya, mamatay niya hinuon. So ato i-check kay sa kung asa ang mga nag-leak ron guys. So first atong tan-awon diari guys. So diani ako na siyang gisulay-sulayan og kuan guys, kining bulit, pero murag magtagas gyapon siya. So akong nuno na nga ibalhin na lang ko ni. So ang sulod mo gud ani nga trapan guys, kaning sulod ni nga trapan is akong mga tiger convict. So mga tiger convict na siya guys, and mga adult size na siya, and dugay-dugay na ni, medyo pila na ni katuig siya nga kung gibuhi. So sayang sad og mga matay ra ni guys. So mong ako na ni siyang ibalhin na lagsudlanan guys. And then the next is kani guys, kini nga trapan nga build na ako guys. Ang akong gibutan diri is mix ni na ay mga gapi, na ay muli, og naapoy ni siya kuan diri guys kanang gurami. So ang diri pod, ang ako nakita pod diri pod galiking pod ari guys. Dani I mean galiking kanang naapoy gamay hunob. So kung matabang pa nako ni siya og repair, ako ra ni balikan og sulod, pero kung dili siguro ako na ni i-dispose og mangita kog ref top. So mao na update nato sa atong kuan karon guys, trapan. So medyo dugay-dugay na mo ni siya, mga halos magduha ka tuig na po ni siya nako nga setup guys. So siguro na wala lang ni matarong siguro nako og plaster gid ang mga tabla mong brag nga buslot na pag mga hait nga surface siguro ani guys. So ako na ni siyang ikuan ron guys, ipambalhin, then lantawa lang ninyo kung yun sana ako pagbalhin. So tara. So nanakoy pukot guys, and nanatay baldi aplanggana. So diyan natin butang atong mga madakop nga tiger convict. So tara. So ito siyang butang sa tubig guys, wala may sisunod. So naras la guys, nadakpan nato sa tanan, and ato i-count ha. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 10 is la ka tiger convict guys. So ang atong transferan ani nila guys is katulang sa tilapia. So i-mixan sa nako ni siya sa atong mga Bisaya na akong tilapia mintes tanto guys, kaya rong dili gid sila maunsa. So tara, ato ibalhin siya dito. So dara guys, ready na nata para ibalhin ni sila guys. So set up sa tani kamera.
So na siya dana guys, and for the meantime diya sa nato na siya ibutang mintas wala pa tayo ref tab para dili sila mga daot. Ato na butas sunod sa isa ka rapan nato nga gi-build ato na butong pangwaan og isda guys. So diara guys, dakpan ako tanang sulod diari guys, and kani actually ni siya ibalhin diadto sa akong fish pan nga simento, dayon ako lang ni i-separate ni uban. So ang akong ibutan dito is ang gapi lang og ang kaning gurami guys, og gapi lang ato ibutan dito, then ang kaning mga swordtail ako ni siya i-separate, ibutang nato, isagol nato sa mga kauban nga swordtail dito sa pinakauna natong fish pan tapad sa may tilapia. So tara, i-check lang nato. So kana ya na siya, i-check lang sa nato ang atong butanganan ani guys ha. And I'll say goodbye na dayon. So diri nato to sila ibalhin guys, katong gurami o katong mga gapi, kay kaning mga sulod ari guys puro ni sila gapi. O nalay na sa gul ani nga isa ka goldfish mo na nabilin sa akong goldfish nga patindagana. So mao na guys, and there is a next. Dili nato ibutang ang swordtail unya. So kana lang guys, until the next video guys ha. And click the subscribe button para ma-notify ka sa akong mga latest na uploads guys. And see you on the next video.